Mayong adlaw kinyang tanan mga ka-dear friends. Kininusab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagantang pagtagad nga pinada sa duha ka mga nilalang ni Maymay og ni Shote. Matako sa kanato, dunagi mga panahon nga makahilakta sa tago ug mao kanay unod sa ilang mga istorya karong adlaw. By the way, sa mga bago na itong mga viewers, basin wala pa mo makasubscribe, kay daghan para batag mga viewers diha nga wa pa makasubscribe. In order nga matabangan sa kuninyo, nga mo-grow ang YouTube channel, please ay kalimot pag-click sa subscribe button o sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idangat kaninyo. O sa mga nangita sa mga daan na itong mga istorya, pwede sana ninyo nga makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe, unya i-click sa ang notification button. Unya, padasa mo sa inyong suwat, sama sa itong mga senders diri, ipada ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ang video description below para makuha agad nyo ang kompletong email ad. So dito maglangay og aniya na ang atuang istorya karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo, pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo og sa tanan nagtan-aw karon. Ako di ay si Maymay Balios, 29 anyos nga taga Lanao del Norte sa Mindanao. Nakapaminaw nako sa una sa imuhang mga love story sa radyo. Niadto mga panahon nga diha pa ko sa Cebu nagtrabaho. Pero diyang nakauli nako sa amo sa Mindanao, di nako maka-access sa inyong radio station. Mao nga akong gitry og search sa YouTube ug nagpasalamat ko nga nakit-an ra nako sa YouTube ang imuhang channel. Followers na ko sa imong channel ug ako na pud napaminawan ang nagkalalaing istorya nga imong gibasa. Ang imong YouTube channel ang usa sa kuang kalingawan niadto ang napa ko sa Mindanao hangtod nakalarga ko sa Saudi Arabia. Yes, Papa Joe, na ako karon diri sa Qatar, nagtrabaho, pero ang akong istorya sugdan nako katong gikan ko sa amua sa Mindanao. Nakadesisyon ko nga manimpad ug panginabuhi sa abroad. Nilarga kog Manila para adto mga apply isip domestic helper sa Middle East. Dili tiaw ang kapait nga akong nasinati sa pagsugod pa lang nakog pang-apply sa Manila. Tungod kay kapos sa kwarta. Kapait naman lang gyud kay maglisod gani kog kaon og pliti plus naapay uyab nga madudahon pa. Mutyatra ko sa uyab para mangaway o mutyatra nga kong uyab para mangaway diri nako, Papa Joe. Maymay, nganong wa man ka na-reply dayon sa kong text, nakakita nakaglaki diya no? Nag-date na siguro mo. Kuyog-kuyog na siguro mo, basin og ga-check-in na mo. Pipila lang ni sa mga duda niya nako, nga mo'y nakapasamot sa kagubot sa ko ang utok. Nagkapasmo-pasmo naman gani ang akong agi diri, more na imuhang concern, di ka mangutana og okay ra ba ko? Nakakaon pa ba ko? Ha? Diri sa Manila? Tubag ko pa, ngadto niya. Lisod na gani kayo ang sitwasyon, naapag yung magsigi og selos, Papa Joe. May na lang kay after 3 months na kong antos o ginuwat sa Manila, nakalarga na gyud in town ko padung sa Saudi Arabia. Kana bitaw ang maghisgot kag abroad, dungog ray nindot, pero wa sila nasayod, unsa na di ay kakuyaw ang imong gibati dito sa lugar sa estranghero. Naabot na ko sa agency sa Qatar niadto og nagpaabot na lang ko sa akong employer nga mokuha nako. Nisamot ang kahadlok pagkita nako sa akong employer nga puwerteng itumag yun, Papa Joe. Gipasakay ko sa iyang sakyanan sa akong employer og puwerteng gihapon nakong hadluka.
ug wa ko'y hunong sa pag-ampo nga okay ra unta og di ko mahisama sa mga nadungog na kong balita nga mga DH nga gipang maltrato sa amo, and worst, gi-rape o gipatay. Ang nagsundo nako sa agency mao di ay ang anak sa kong amo ug siya pud ang akong gikadlukan pag unang adlaw pa lang gyud nga nagtrabaho ko sa ilahang balay. Gingnan ko sa akong amo nga manglakaw silang tanan ug ang mahabilin kay ako ra ug ang iyahang anak. Katong lalaki nga nagsundo nako sa agency mao'y akong kauban sa balay. Ningon akong amo nga babae nga adto ra gyud ko sud sa akong kwarto. Unya manlak, di gyud kuno ko mogawas hangtod nga moabot sila. Ug tuod man, ako na lang sa balay ug ang anak sa akong amo nang lako sa kwarto. Kay mao'y instruction sa akong amo nga babae. Pero ang anak sa akong amo sige chat nako nga nako no siya ipabuhat nako. Maka-chat man siya nako kay katong naa pa ko sa Manila nga nag-process akong papeles, siya man ang sige contact nako para pag-follow up sa ako ang application. Wa na reply ang iyang chat nga iya lagi kuno kong pagawason sa kwarto. Pero wa gyud siya niundang kay importante lagi kuno. Ug tungod kay ako siyang amo, nigawas ko sa kwarto pero nagbitbit na ko daan og screwdriver. Just in case na siya buhaton nako na ako'y ikasukol. Nigawas ko sa kwarto pero idlas kayo ko ug naningkamot ko nga mo distansya gud niya. Ako siyang gipangutana og unsay iyang ipabuhat nako. Simple ra kayo ang iyang gisugo. Moto nga gidali-dali na ko buhat iyang gisugo unya nidagan kog balik sa akong kwarto og nanirado. May na lang kay wa madugay niabot ang akong amo. Wa na ko naglangan, nihila kog taman og nagpakiluoy nga mupauli. 2 weeks pa lang ko sa akong trabaho sa Qatar. Naghila kog taman og akong gisulti nga mahadlok ko nga ma-rape sa iyahang anak. Ginan po ko nila nga maura ko nung gihapon og mupahawa ko. Ibaligya ra gihapon ko sa akong agency sa laing employer og basin mas worse pa kuno ang buhaton. Gipasaligan ko nila nga di ko hilabtan sa ilahang anak. May na lang kinaminaw ang ilang anak. Nahadlok po siguro nga muli ko. Wa na mo attempt og suot sa akong kwarto ang ilang anak. Pero magchat-chat ra gihapon nako. Kanang hayluhon ko niya og kwarta. Mo kay siya chat nako og iya kong ingnon nga padtuon ko sa iyang kwarto kay di ko no siya manghilabot. Magpamasahe ra ko no siya, pero iya kong bayran ug balik ko sa kabuan nga sweldo. Isekreto ra ko nun namo, di ko no ko pasabaon sa iyahang pamilya. Ako siyang giripayan nga wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Kontento na ko sa akong sweldo, sa akong tinarong nga trabaho. Wa man to siya ni-attempt na kong hilabot pero adto sa chat, magsamok-samok. Mongo sa kaadlaw ni Ana, ako siyang gi-block unya ang iyahang usa ka igsuon mo'y akong gi-add para maoy mo contact nako og naay kinahanglan. Sakto nga ako tong gibuhat kay sukad niya to wa na ko sa muka siyang anak nga lalaki. Sa akong amo, mo nga naka-focus ko sa akong trabaho. Pero ang problema na pud nako, mao ang akong uyab sa Pilipinas nga grabe ka siloso. Kung kinsa para ba ang siloso kasagaran maupay nagbuhat og dautan. Sama sa akong uyab nga nasakpan nako nga naay laing babae. Kung akong kumprotahon, di mo angkon. Pero dihay kausa nga na-open gyud nako ang skandal nila og sa maong babae. Pahit kayo ang kahimtang nga naginusara ko sa gawas nga narabaho o kuyawan pa ko sa akong kahimtang og seguridad. Plus naapay uyab sa Pilipinas nga kasigilag pangaway. Usa sa mga wayan sa akong uyab kung di ko makareply sa iyahang mga chat. Di siya mosabot nga bisag akong giingnan nga ang akong cellphone o kwarta kuhaon sa akong amo kay siya ray mutago. Ihatag lang niya akong cellphone kung tingkatuog na. Natimingan lang yun siguro nga nakaamo ko og batig-batasan kay mura nagyug kog piniriso. Gibawalan na pug ko makistorya o makikita sa akong mga kapwa nga mga Pilipino nga mga OFW. Pagabot sa time nga nahuman na ang kontrata, nagsige na kong ingon sa kong amo nga muuli na ko. Pero di sila musugot. Nilapas og 2 months sukad pag-end sa kong contract pero di pagyapon ko nila papulion. Nagsige na kong tawag sa Polo, OWA para magpatabang.
Gina sila sa polo nga papulion ko kay end of contract naman. Pero sige sila promise nga papulion ko, pero wa lagyapon ko nila buhi. Nangorso na lang yung kog pangisog. Ako silang gihadlok nga kung unsay may tabo nako, nakaibaw na akong pamilya og na nakoy gipang-contact nga makatabang nako. Unya pagkahuman, wa na ko nilihok sa akong trabaho sa balay. Effective ang akong pagpangahadlok nila kay usa ka adlaw niya to giingnan ko nila nga pwede na ko nga mupauli. Pagawas gyud nako silang balay, murag kong naibtan og tunok. Giingnan pa ko nila nga pabalikon. Pero bisag unsa pa may tabo, bahala na lang pod. Di na ko mobalik. Nakauli kog Pilipinas nga way nakaibaw sa amoa sa Mindanao. Diyara ko sa Manila, nagpuyo sa balay sa akong amiga. Pero ang akong amiga, nag-live sa Facebook, unya nakita ko, nasakpan hinoong ko nga nakauli na dahi kog Pilipinas. Nakahukom ko nga muli sa Mindanao para lang makita na sa pagbalik ang akong ex. Yes, nagbuwag na mi, niyatong naapa ko sa Qatar. Mao gani nga wa ko nagpaibaw nga nakabalik na ko. Kay kaibaw ko nga if magkita mi gusab sa akong uyab, di jud ko makadili niya. Nagbalik mi sa akong uyab nga siloso. Bisan pa og kadaghan ako nakasakop niya nga naa siya mga babae. Nakita pa ko video, skandal nila sa babae, pero ambot ba kanong gugmaan makay ko aning lakiha. 7 years naman pud mi, sayangan ko sa mga years nga nagkakami. Mao nga basta kaya pa, igo lang, go lang yun ng go. Ang akong panganti nga di yun kumubalik sa Qatar, wa na itabo. Kay bisan unsay pay traumatic experience nako dito sa Qatar, dili malimod nga maayo gyud ang sweldo dito kumpara sa Pilipinas. Sumoto nang apply na po ko balik sa Qatar pero sa laing employer, hoping and praying nga makaamo ko og maayo og kinaiya og di unta ko may sugamak og amo nga manghilabot. Tuod man nadawat ko sa Qatar sa laing employer na nakoy schedule sa kong paglarga pero hapit wa madayon Papa Joe. Kung napatay pa ko sa kong uyab, di gyud ko madayon. Suwa pa ko nilarga paingon sa Manila, nag-uban mi sa kong uyab kay lagi pang last nga kuyog-kuyog before ko malayo na pud og pila ka tuig. Pero naon sa ba? Nga na po siya gisilosa na pud. Selos nga way hinungdan, nga nauli sa hapit ko niya nga mapatay. Pero wa pag yun itugot kay di paganin nimo oras, di pag yun ka mamatay. Nakalarga kong balik sa Qatar sa ikaduhang higayon. Ikaduhang bahin sa akong pagpanimpad, nga nasakitan kay lagi nagbuwag na mangyud mi sa kong uyab. Nakadesisyon na gyud ko nga di na ko. Maong ako siyang gi-block kay gusto na ko nga maka-move on. Para malingaw ko, ni-join ko grupo-grupo sa social media. Na may group chat, unya mag-schedule og video calling og makalingaw rabiya gyud. Makawa sa problema. Labi na og nay mga members nga magpasiaw. Daghan kag maila-ila. Speaking of makaila, diha nako sa grupo o diha nako sa grupo sa social media na ila-ila ang akong bag-ong uyab karon. Ang iyang giingon nga wa siya uyab, way asawa. Dili gwapo pero buutan og nadugay na mong chat-chat na develop ko niya. Sa tinuod lang, first time pa ko nakasuway og uyab sa social media. Okay naman ni noon, bisan wa pa mi nagkita. Karong June 25, 2025, mag 1 year na mi sukad sa among panag-uyab through social media. Daghan na mi mga damgo ug usa ni ana mao nga magpakasal mi. O manghinaot lang ko nga wa untay problema. Hinaot pa unta nga tinudanay ang iyaha diri kanako. Sama sa tinudanay nga pagbati nako niya. Papa Joe, din nilang kutob ug daghang salamat, and once again kining imong programa ang usa sa nakatabang ug tambal sa akong kamingaw diha sa Pilipinas. Kini imong magtatampo, Maymay. Mayong adlaw nimo May ug sa tanang mga OFW ug hinaot pa nga imo pang spread ang ato ang YouTube channel para mas managan nga atong subscribers sa diha sa Middle East, which I'm sure daghan gyud kay makita masad nako sa ko ang insights. Anyways, ako lang ikasulti nimo nga ayaw lang sa itudo og hatag nimo ang gugma aning lakiha nga wa pa nimo makit kay wa para ba kakita sa mga red flags. Basin og
dili pa ka ingana kahanas mo ila-ila og tao nga wa pa nimo makiti unya masakitan lang ka og balik kay kun di ra ba magkita wa ta masayon gyud og tinuod ba gyud lang isulti kay naara bay mga tao nga magpaka-single magpakabuutan sa social media agi ra sad og lingaw-lingaw nila kung ikaw nangita og kalingawan sila usab nangita sa og kalingawan and ang kuyaw lang niya na og may tumpawa ka og di ay tinudanay nga pagkatao. Okay? But hoping nga magka-okay ra ang imuhang love life soon. Ug amping diya sa Qatar. Daghang salamat. Napatay laing nga istorya nga atong basahon. Dili lang sa atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe. This time, atong basahon ang suwatsad nga pinada ni Shoti. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Shoti, taga South sa Cebu. Avid listener gyud ko sa imong programa sa radyo. Kanunay ko nga nagpaminaw kay malingaw ko sa mga istorya nga makahatag og inspirasyon sa kinabuhi. Bisan sa newspaper, magdali-dali ko og tan-aw kung naabay updated nga mga bag-ong published sa imuhang super balita nga column. Ang istorya nga akong i-share karon dili lang may tungod sa akong past kundi apil na ang mga leksyon nga ako ang nakatunan og parte na sa akong kagahapon og sa karon. Sugdan ako pag-confess niyong tanan ang about sa ko ang partner nga lesbian. Taas-taas na pud mig pinagsamahan kay niabot na mi og 9 years sa among relasyon. Relasyon nga puno sa katawa ug mga luha, kasakit ug gugma. Batanon pa lang ko diyang na-meet na ko ang akong partner nga lesbian. Siya ang ako ang unang gugma. Sa unang mga adlaw sa mong relasyon, malipayon kayo mi. Kay kauban mi sa pagplano sa amuang ugma. Kauban ako siya sa pangandoy ug mga damgo sa kinabuhi. Nagtipon ming duha nga wa man ko'y pamilya sa maong lugar. Bali, wa ko'y laing kasandigan kundi siya lang. Dependent ko niya kay iya kong gipa-eskwela. Sweet pa kayo siya nako sa una. Pero nadugay nasakpan nako akong partner nga magkontakan pa di ay sa iyahang ex. Bisan og sakit pero padayon lang gihapon ko. Mutuor ako sa iyahang mga explanation diri nako about sa iyang ex. Sumoto Papa Joe nagbalik na pud mi sa amuang mga damgo. Usa sa iyang gitinguha nga makalukat og driver's license para mag-drive siya jeep di paseroan. Wami kwarta ngay kalukat og lisensya mo nga niundang kog eskwela para manrabaho aron ang akong sweldo ipalukat nako og lisensya niya. Akong trabaho nasa layo kay lagi mao may available nga masudlan. Subali nagkalagyo mi og pila ka buwan sa akong pagtrabaho. Pero samtang na ako sa layo, ako naibawan nga naa siya laing gikabuangan. Ang nakasakit pa kay nakaibaw ang iyahang pamilya pero gitolerate lang nila ang akong partner. Bisan o kaibaw sila nga nag-live-in na mi. Mahal kay nako akong partner kay bisan pa og nakaibaw ko nga iyar kong gibiuangan o gibinuangan pero gidawat gyapon nako siya. Diyan nakatigom nako sa akong pagpanrabaho sa layo ni balik nako sa amo unya nakalukat ng lisensya ang ako ang partner unya nakadrive na siya og jeep di paseroan. Nana siya kwarta og ako pod ni balik na og eskwela pero at the same time nanabaho kay para di ko mahimong pabugat niya Papa Joe. Okay na unta to. Hapit na namo matuman ang among simple nga mga damgo sa kinabuhi. Pero ang sitwasyon di man gyud magsubay sa kung unsay imong gusto nga may tabo. Mag-away na may pirmi kay isumbat niya nako nga pirmi siyang kapuyon sa pag-drive. Ako po siyang giingnan nga, di ba? Mao man ay imong gusto nga mag-driver ka? Nisabot ra ko niya sa iyang kakapoy mao nga wa ko'y klase ug trabaho ako siyang ubanan sa iyang pag-drive para dili siya laayon. Maluoy ko niya kay nakita mapud nako nga naningkamot siya. Maguol siya hinay ang pamasayro kay mingaw og wala kaayoy pasayro. Gi-appreciate yun nako ang gibuhat mo nga wa ko nagpabugat niya. Naman ko'y trabaho pero akong sweldo igo ra sa ibayad sa akong tuition. Unya
siya na'y mohatag sa akong baon. Dako kayo kung gugma niya, kay buutan siya o kugihan, pero kung mag-away mi, mamuyboy siya nako. O kwintahan ko niya sa tanan niyang gihatag diri nako. Usahay ingnon ko niya nga, naunsam ning akong kinabuhi ayo naman nila yung gibuhat sige naman wadwad sa pangwarta. Ako mga barkada na pa may time maglingaw-lingaw, ako wala naman yun. Masakitan ko every time nga magyaw-yaw siya o gingana nga wa na ko na siya kalipay. Makapangutan ako sa kong galingon nga ako di ay wa ba day siya malipay nga na ako. Sa akong pagsabot murag natuok na siya sa responsibilidad nga maghatag siya allowance nako. Usahay pod, kumayo yung buot, moingon siya nako nga nisabot raman siya kay estudyante man ko. Unya, walay pamilya, walay laing nagsuporta, gawas niya. Nadugay nakaingon ko nga nausab na gid siya. Permin lang ko niya pasikitan og istorya. Mao nga nisukol nako. Nadugay og ako pang gibalik og pahinumdum niya ang iyang mga pagbinuang sa among relasyon niya tong namabay siya samtang naa ako sa layo. Mao na hinungdan nga purti na mong away. Kung maglabayay sa baho murag nawad-an namig respeto susugusa. Pero kasagaran gyud sa among awayan kay kabahin gyud sa kwarta. Sige mig away, isog kay siya. Mudayon ko kutsilyo, wa ko masayod kung panghadlok ba niya ang kuyaw og mayawaan o niya mapatay ko niya. Toxic kaya mong relasyon pero kung mahuwasan na niya, makarealize siya mga sayop, mangayo siya pasaylon nako. Og ako po dahil siya pasayloon. Grabe gid ko ka week basta mangayo na siya og pasaylo kay malukmay dayon ko. Niabot ang pandemic og nakaingon ko nga blessing ni in disguise katong virus nga nag-lockdown kay napuno o nagpundo mi sa balay ug naarami oras amo ang kaugalingon sa usag-usa. Nakafocus ko niya og tungod niya to na minus-minusan ang among away ug murag nabalik na ang among kanhi sweetness. Pero diyang nabalik na sa open ang lockdown, nibalik na po siya drive ug dito na po nagsugod ang kagubot. Nasakpan ako siya nga naika-chat nga babae sa Facebook pero diyang akong gustong basahon, iyang gidali og delete ang tibuok nilang conversation. Kung wala pa kay gibuhat nga dautan ba nganong mahadlok man ka mabasahan? Pangutan ako pa sa akong partner. Unsam ka siya ito, imbis nga musabot ka na ako kay kapoy ko sa trabaho, magsige na magagduda. Usahay pa ba Joe, makaingon ko sa akong galingon nga maybe ako ang problema. Pero di magin mawas ako nahuna nga naa siya'y laing ka-chat nga babae. Natural raman siguro nga mangutan ako, labi na kung iyang i-delete ang ilahang convo, Papa Joe. Ang kunan ko nga mura ko paranoid. Bisan kinsa naman sigurong babae, akong silosan. Ako pa ganin chatan ng mga babae ngayang ka-chat-chat, ug akong awayon. Naluoy na ko sa akong kagalingon. Ako giingnan akong partner nga, mulakaw na lang ko din kay di na ako kaya ang sitwasyon, sakit na kaayo. Matod ko pa niya. Namutos na ko kay desidido na kong abiyaan siya pero siya na pud ang nagpaubos og iya kong gipugngan. Og sa gikaingon ko ng weakness na ko ang iyang papangayo og sorry kay di gyud ko kabalibad. Dali ra kay ko kapasaylo. I chose to stay, hoping nga okay na mo relasyon og makabaton na mi og kalinaw. Pero ambot ba? Ma-okay ra mi pila ka adlaw unya mobalik na pud sa toxic nga relasyon. Sigig away, way kalinaw. Unya, musamot og dako ang mong away kay magkapilapil ang iyang pamilya. Unya ang naman og aris sila mo laban nako. Adto gyud niya. Diay pinakadako na mong away nga iya kong gipalayas at tubangan siya pamilya. Ang iyang mga pamilya kay nang katawaran nako. Ilang kong ikatauan nga gipakaulawan ko sa kong partner at tubangan nila. Naluoy na kay kusong kagalingon. Kay grabe na kaayo kaubos ang ilang pananaw diri nako. Mura kong ilang gitunob-tunuban. Nilayas gyud ko sa ilang balay ug naglahi kog puyo. Mayn lang gani kay pilan lang kabuan mo graduate nako. Ni-focus ko sa akong pag-eskwela unya at the same time nagtrabaho. Makaya raman di ay. Abi na ko og dependent ra kay ko sa akong partner. Abi na ko og di ko makabarog sa akong mga tiil kung wa siya. Pero sayop di ay ko.
Pero diyang okay na ko sa kinabuhi niya po ni abot na pod ang akong partner og nangayo na sad og pasaylo unya ni offer nga magbalik mi. Unya maglahi na kuno mi og balay. Nakigbalik na pud ko niya. Unya nilahi na mig puyo kay mas maayo nga naa mi privacy. Nakahukom naming duha nga magbuhi og iring kay manghinaot nga ang iring mo'y makapa-reignite sa among relasyon. Pero pagka nang sa normal nga magtiayon nga naay anak, unya malipay sila og mo-focus sa pamilya, kay lagi na sila'y anak og di po sila makabasta-basta og buwag. Ang iring mo'y silbi namong anak. Nalipay man tinud mi kay nana may murag gitratar nga baby, pero wa man gyapoy kausaban kay mag-away ra gihapon mi. Nakatabang inuon og dako ang iring kay inighilak nako ang iring mo'y tig comfort nako. Murag ang iring na lang yun ang naghatag na gamay nga kalipay, taliwa sa akong mga kagulanan, Papa Joe. Sa tinudanay lang, doon ay mga panahon nga gusto na kay nako nga mobiya niya pero di ko makabiya kay mingawon nako sa iring. Amo amang gutong duha, Papa Joe, pero ingon siya, iyahag yun daw ang iring. Ug kumulakaw ko, di nako mada. Padayon lang yapon ko pagigpuyo sa kong partner bisan ugwa na ko igugma niya. Pero paglabay sa pila ka buwan, namatay ang among iring. Sakit kayo paggawa, kay love na kayo nako ang iring sama sa akong anak. Pero tungod sa iyang pagkamatay, nakita kong rason aron makalingkawas sa presuhan nga akong nahimutangan. Dungan sa paggawa sa mong iring, ni desisyon po ko nga makigbuwag na gyud sa akong partner. Kanang buwag nga wa na'y balikay. Wa naman ko'y kawilihan, Papa Joe. Wala na ang iring. Ug tuod man nagkabuwag yun mi. Sa tinod lang masakit pa pagkamatay sa mong iring kay sa among panagbuwag sa akong partner. Pila kay gayon ako nga giatagan og chance ang among relasyon pero imbis nga malipay kay lagi namo sa karelasyon angay happy unta ang atong bation. Pero nganuman nga puros kaguol, kasakit o kagubot naman hinuon. Moabot pa sa time nga mabastos na ka unya ubos na kayo ang balor sa imong kagulingon tungod lang so sa katao. Sa laing bahin, wa man po ko'y pagbasol nga nakailan ako akong partner for 9 years. Dagan kay ko nakatunan sa kinabuhi. Di man ikalimod nga nahimo siyang part sa kinabuhi sud sa siyam katuig. Ang akong experience sa akong partner may usa ka leksyon nga ako nakatunan nga dapat hatagan pud nakong value ang akong kaugalingon. Sa katapusan, nasabtan na ako nga di ko dapat magpabilin sa lugar nga wa na ko'y kalingaw. Why kalinaw, Papa Joe? Mas maayo pa nga mag-inusara kaysa magpabilin sa relasyon nga why maayong padulngan. Gipili na ako kagulingon. Nakaton ko o nga di ko angay magpabilin sa lugar nga wa na'y respeto sa sagusa. Sa katapusan, akong gibuhian ang tanan para makapadayon og mga kaplag og tinuod nga kalinaw. Wa ko'y pagmahay sa akong gibuhat kay kabalo ko nga gihatag nako ang tanan. Ako ang nimpili nga magpabilin, magagwanta ug magsakripisyo para sa amoang relasyon. Ang akong nakatunan, dili sayop ang pagigugma og sobra, pero sayop ang magpabilin sa usa ka tawo nga nagsigig pagpahatag og paglaom nga magbago siya. Dini na lang kuto, Papa Joe, daghang salamat sa imong pagbabasa sa ako ang suwat tampo. Kini si Shoti. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid, o di pa
Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngunting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.